So mao din ang gamiton nga mga materials para sa atong RFID attendance system nga project. So una kining atong ESP8266 nga board. So naranas siya sa Shopee tanan. Then next is kining atong baseboard. So kining atong baseboard gamit ni siya kung magamit ta og LCD, pero wala gay ta LCD, pwede ra og wala ra ning baseboard. Kay ang purpose aning baseboard kay para mugana ni ang atong LCD, magka-power ni ato LCD, kay dili kaya sa USB lang ang kining LCD. So di siya mo power, di siya mugana kung USB ra to gamiton. So need na to og power adapter. So kini ang power adapter kay sa wifi ra ni siya 12 volts. So connect na siya diri sa atong baseboard. Then breadboard, pwede ra mag breadboard kay para dali ra siya mabutang ang mga pins, pero sa kini akong setup wala ra ko nag breadboard. So next syempre atong RFID. Then kauban na siya aning duha ka RFID tags o RFID. So next kini optional ra ni ang LCD. So depende ra ninyo kung mag LCD mo or dili. Kung dili ra mo mag LCD, pwede ra wala ra ni ang baseboard. Pero mag LCD mo, so pagpalit yun mo ani baseboard. Then nasa tay USB, micro USB para sa atong ESP o sa PC. Then power adapter, then syempre ang atong PC. Then next is ang wiring diagram ani, kay nara ni siya sa file sa nga naa sa description box ani nga video. So nara dito sa GitHub ni Ahmad Lags. So makita ra ni mga wiring diagram, imo lang yun ni siya sundon. So kini gamit ang kag mga jumper wires. So nara na siya. So after na to ma-connect tong mga pins sa ESP o sa RFID, mag-download na ta sa software na Arduino IDE yung version 1.8.19. Then download lang sa ilang official website. Since naka-download naman ko sa Arduino, so ako lang i-open. So mani ang inyong makita kung first time ninyo i-open ang Arduino. So ato sa siya setup. So arita sa tools, then board manager. So ato i-search diri ang atong board, which is ang ESP8266. So ESP8266. Then since naka-install naman ko, so di na ako mag-install. Then after sa board, arita sa sketch, kaya mag-add tag library. So in sketch, include library, then manage libraries. So ato buhaton diri sa library manager, kaya mag-add ta sa atong RFID. Then i-search na to diri MFRC522. So ang ato install kay kining by GitHub community. So kana ra to install diri MFRC522 by GitHub community. So close. Next kay madto ka sa link na naa sa description box ani nga video. So kining GitHub ni Ahmad Lags. So na diri ang mga code. So ato na ni download. Since naka-download naman ko, so di na pa-download. So naara. Yung sa na siya unzip ang file para imo ma-open. And after ana, mag-add na sa taog library. So add zip library. So sa katong file nga to na download gikan sa GitHub, ato na to i-open. So nato siya itulo ka
library. So kana tulo imo na siya open tagsa-tagsa. Since na-open naman ako na siya sa una, so dili na ako i-open balik. So already exist na siya. So imo na siya i-open tagsa-tagsa kanang tulo ka buok. Kana sila tulo, imo na siya i-open tagsa-tagsa. Then after ana, i-open na nimo student-data nga file. So man siyang magawas. So scroll up lang nimo, then i-connect nimo ang cable gikan sa ESP padong sa mga PC. So before ka mag-upload sa code, make sure nga ang board nga na-select is ang atong ESP8266 Node MCU 1.0. Then ang port is naka COM5. So sa uban na siya. Sa ako kay COM5 man. So next is ato na i-upload ang code, then i-save. So putang nila name, then save. So mag-compiling sketch na siya, then after ana mag-upload na siya. So buwatan na nato. So after ma-upload, i-open nato ang serial monitor. Then ato click to na reset button sa ESP8266 nato. Then magawas na siya ang my fair 1K tag to write data. Then ato ibutang atong RFID tag diha sa babaw sa sensor. Pag di nato tanggalon. Sa pagbutang nato sa data, butang nato hashtag sa last. So for example, kini atong student ID, butang nato hashtag sa last, then enter. Then first name, then hashtag sa last, then enter. So after nimo magbutang sa data, pwede na nimo tanggalon ang RFID. Then kung magpuno pa kaglain RFID, so dito na nimo ang reset. Then input na sa balik sa data. So after nato mag-store of data sa atong RFID tags, pwede mo na tawag spreadsheet. So kini spreadsheet, diri nato i-store ang atong mga data. After ana, arito sa extension, app script. Then balik ta dire sa atong file. So ato na i-copy ang script. So select all, then copy. Then ato i-paste dire. So scroll up lang, makakita ta dire enter sheet ID. So sa sheet ID, makuha na nato dire sa atong spreadsheet. So ato lang i-copy kini siya after sa D. So copy, then paste. Then ang time zone of releasean, Manila. Then save, then deploy, new deployment. Ari sa settings, web app. Then ang access ato releasean to anyone, then deploy. So need di ay nga same ang imong Google account sa imong Google Chrome o sa imong gigamit nga account sa paghimo sa spreadsheet ID kay para mugana na siya. Di siya mugana kung lahi ang account sa imong Chrome o sa imong paghimo sa imong spreadsheet. Then advance, go to untitled project. So allow lang. So, i-copy ni nato ang development ID. So, copy. Then, open nato ni ang RFID attendance V4.
Then makita nato diri ang enter deployment ID. So nato i-paste diha ato nato i-copy. Then diri sa Wi-Fi, ang pangalan sa imong Wi-Fi, so ang pangalan sa Wi-Fi diri is Awi. Then akong password is 128. Then after ana, dapat naka-plug in yung ESP, yung RFID, yung LCD kung naaman. Then check kung yung board, then yung port. Then after is upload. So pwede rin sa day ka mo gamit diri o hotspot diri sa imong Wi-Fi SSID o password as long as na ay load or internet. So after mag-upload sa code, ato i-open ang serial monitor. Then ato i-open ang atong spreadsheet para makita nato. So ato i-reset ang atong ESP. So mag-connect na siya. Then Wi-Fi connected. Kung connect na siya sa Google. So okay na. So once mo start na uplink ang atong ESP, so pasabot na ready na siya mo scan. So mag-scan na pa. So once mo scan ka is mapawang ang iyang blinking LEDs. Pasabot na publish na siya. So makita na nato diri yan ang anak. Then another RFID. Tumapawang ang LED. Diba? So wato na nato na mo-blink siya balik para mo-scan sa ka. Kung ka na, okay na. So mo-time out na ka, nato lang siya i-scan balik. So ang harap, time out na siya. So if ganahin ka mapagana ang LCD, need na ito mo gamit aning power adapter na 12 volts. So usually makita kayo ani sa mga Wi-Fi router. So kining USB ako nag-iabot. So kining sa atong power supply. So connect na siya sa Wi-Fi. Then Google. So okay na.